14 anyos nga batang babae gitaban sa 30 anyos niyang karelasyon nga amigo raw sab sa iyang amahan. Tulo ka buwan nga gipangita sa iyang ginikanan. Lain usab nga series bus na disgrasya sa amihan ng Sugbo. 14 ka pasahero ang angol dihang mibangga ang series bus sa gate sa usa ka panimalay sa Sugod. Australiano nga nagpuyo dinhi sa Sugbo gidakop tungod sa iyang pagpang-agni sa usa ka jihad kun Holy War. Unom ka security agencies interesado sa security services sa Kapitolyo. Gihandom karong adlaw ang ika-29 katuig nga pagkawagtang sa paring redemptorista nga si Father Rudy Romano. May hapon Sugbo, Kabisayan, anayan ang mga balita uban ang kanitibok ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 11 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Usa ka langyaw ang nagsabwag og jihad kon Holy War batok sa Western Government. Dadakpan dinhi sa Sugbo. Dili kining natultulan sa kapulisan tungod sa iyang mga accounts sa social networking sites. Ryan Sorote, sugin nimi. Attorney Georgia og Glenn gihulagway sa kapulisan sa Region 7 nga dakong kalapusan ang pagkasikop sa worldwide jihad preacher nga tagtaod na nga nagpuyo dinhi sa Sugbo. Gidakop sa Police Regional Office 7 og Bureau of Immigration kaganyang buntag ang international jihadist nga si Robert Edward Serantonio nga usa ka Australian national nga gikan sa usa ka pamilyang Italyano. Ang pagdakop ni Serantonio pinasikat sa warrant of deportation nga giluwatan sa Immigration Office kagabi humang gikanselar sa Australian government ang iyang pasaporte. Girenounce si Serantonio ang iyang nationality pinagi sa pagdeklara niini sa internet. Gidala usab sa kapulisan ang Pinay nga si Joanne Montaire alias Myra nga kauban sa langyaw sa gipuy-an ini sa Barepaho sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Suma sa Facebook update si Antonio, miabot siya din sa Pilipinas sa miaging tuig. Ug tungod sa iyang post, mas napadali ang pagpangita sa mga otoridad sa langyaw kansang advokasya mga pag-awhag sa mga Muslim pagbatok sa Western government. Tawag natin a person of interest. So yeah, we have been monitoring him together with the Australian Federal Police. These are the ones who are the most wicked and without morals. But you know what? After all of this, we don't fear them. Doon na sa mga videos nga gipang-share online sa San Antonio alang sa iyang jihad campaign kung kampanya alang sa usa ka Holy War. Misulod sa Pilipinas sa San Antonio, isip po sa katurista ni Antong miaging tuig. Gipanguluhan ang operasyon ni Senior Superintendent Conrado Capa, ang pango sa Regional Operations sa Kapulisan. Uban usab sa operasyon ang K9 Unit, Explosive Ordnance Disposal Unit, o SWAT team sa PRO7. After the raid, we cleared the house and headed paneled by a K9 from Lapu-Lapu City. And when it was rendered safe, the investigation search team searched the whole apartment. Nakuha sa gipuy-an sa langyaw ang mga personal ra nga mga gamit ug pipila ka mga dokumento nga ila pag ipaubos sa pakisusi sa kapulisan. Giklaro sab sa hepe sa PRO7 Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas nga di angay ikabalaka ang pag-estado si Antonio dinhi sa Sugbo. Siguro, if he doesn't do yung hindi na siya siguro talagang gumagawa ng bomba, but then siya yung nagko-convince, siya yung nag-spread the advocacy of jihad. Apan suma sa mga post si Antonio sa iyang account sa social networking sites, may claim kini nga gikan na siya sa ISIS nga lugar sa mga jihadist sa nasod nga Iraq. Eskortan sa kapulisan og Bureau of Immigration si Antonio ngadto sa kauluhan karong adlaw aron ipaubos sa deportation process. Gitakda nga kuwaon kini sa Australian Federal Police pabalik sa ilang nasod. Subling gipahimangnuan sa kapulisan sa Region 7 ang publiko nga way angay ikabalaka ang pag-istar sa mga jihad preacher dinhi sa Sugbo sa nakalabay nga usa ka tuig. Matud sa PRO7 ila pagipalawman ang investigasyon karon kun unsa gibuhat sa mga langyaw sa iyang pagpuyo dinhi sa Sugbo sa nakalabay nga usa ka tuig. Talaing balita, unom ka security services agencies ang mipakita og interes sa pagbid sa security services sa Kapitolyo. Wa na mo apil ang Black Pearl Security Agency. King Perez, Sugin Limi.
with the post-qualification on the 20th. Unom ka mga interesadong security agencies ang mitambong aron maklaro ang mga gihimong kausaban sa maong kontrata. Gimando ni Governor Junjun Davide nga mohimo ang kausaban sa maong kontrata human sa failure of bidding sa security services sa miaging buwan. Gitunga sa duha ka kontrata ang security services subay sa area classification. Ang Area A nang hinahanglan og 111 ka mga gwardya nga mobantay sa mga buhatan sa Kapitolyo sa amihan ng Sugbo nga adunay approved budget contract nga kapin 21 milyones pesos. Samtang 91 ka mga gwardya ang gikinahanglan sa Area B nga naglangkob sa mga buhatan sa Kapitolyo sa Habagatang Sugbo ug adunay approved budget contract nga kapin 17 milyones pesos. Ang mga kontrata adunay usa ka tuig nga gidugayon. Ang interesado nga security agency mahimo lang nga makabid sa usa ka kontrata. What we're looking at is that if there are any concerns regarding one particular agency, just moving forward, then at least the entirety of the capital properties will not be put in jeopardy. That's why we thought it would be better. We just divide it into two areas. Gikinahanglan usab nga nag-operate ang security agency sulod na sa 5 ka tuig. Walay pending nga kaso ang mga sakop niini ug nakatungtong og college ang mga gwardya nga adunay height nga 5 feet 5 inches. Gitugutan sila sa Government Procurement Policy Board nga mudawat sa bid nga ubos pa sa 90% sa approved budget contract. It's a two-step process. Now there is first they will present. We will see which is the lowest calculated bid, and then after that we evaluate the lowest calculated bid. We post-qualify, and then if in addition to their lowest responsive bid, we feel that they can provide the services, and all the other requirements that are asked, are demanded of them are sufficient, then we will award. Gipahibaw sa mga sakop sa PIBAC nga mahimo pang iapela sa mga interesado nga bidders ang gilatid sa kontrata sa di pang bidding sunod semana. Gitinguha karon sa Provincial Bids and Awards Committee nga ma-award sa winning security agency ang giusab nga security services contract sa Kapitolyo karong Agosto 5. Kini agig pagtubag sa mga kontrobersiya nga gikalambigitan sa mga komitiba human una kining mapakya sa pagpahigayon sa bidding sa mga kontrata sa miaging buwan. King Perez, News 5. Laing bus na sab sa Vallecar Transit ang nadisgrasya kagahapon nga mibangga og panimay. Gingong gibertikan ang maong bus ug imbis brake ang tamakan sa driver, ang accelerator na hinuon ang natumban. Leslie Caminadi Vistil, Sugin Limi. Nakuha og video sa usa sa mga residente ang pagbangga ining series bus sa gate sa panimay sa pamilyang Buligaw sa barangay Poblasyon, lungsod sa Sugod. Gikan sa North Bus Terminal ang maong bus ug paingon sa lungsod sa Tuburan. Miangol og 14 ka tawo ang maong insidente nga nahitabo mga alas 2 sa hapon kagahapon. Mato sa investigador sa Sugod Police Station nga samtang nagbiyahe ang maong bus ang gimaneho ni Jennifer Curaraton, giung dunay may overtake ni ini nga mo'y hinungdan sa aksidente. Pag-abot dia sa place of dia sa may ubos sa munisipyo, ma'am. Ang tricycle ni kalit og tuyok pa doon sa iyang lane, ma'am. Nga din ang atong driver sa series ning kamot nga makuan, maneuver sa kuan mo to nadargo nun dito sa balay sa. Gida sa Sugod District Hospital ang mga pasahero ug matod sa resident doctor nga gipang-discharge nila ang mga pasyente gawas lang kang Rowena Armisin nga girefer sa pribadong tambalanan sa Dakbayan sa Sugbo. Mostly mga minor injuries naman to mga dawat sa patient. Most of them kay mga kuan naman, mga lacerated wound, mga saagtang, mga pakog lang ba. Wa miatubang sa kamera ang supervisor ug ang driver sa bus. Apan matod sa supervisor, miasoy kaniya ang driver nga dihang na overtaken kini imbis brake ang matamakan, ang accelerator na hinunang natumban. Bintana wa ta na buslot usara unta ka kuan usa ni jealousy nadaghan na noon kay naduot naman ngadto kay gilugos man nila og paputol nya gidadali man nila kay naaman sila dito magpirmahay man kuno magkuan man kuno nga ila tanan shoulderon kuno nila ma'am. Ang tagiya sa panimay nga si Rosemary Buligaw nagyaw-yaw kay hapit makasud sa ila ang bus. Giyong gidali-dali og kuha sa Vallecar Transit ang bus aron di maabtan sa media. Nidagan dayon ko kay hala ang series ari na gyud padong. Wala dito nakahagsa na. May na lang kay wala gimina kuan diha. Og naka-execute naman sila affidavit of undertaking, man. Sila mo yung custody man ba?
sa kuan by ug nay kaso nga mopile jud ma'am, and then ang ebidensya is part of evidence is the bus itself ma'am. Then if kung kinahanglan sa korte nga i-present, willing sila mo present. Leslie Caminari Vistil, News 5. Tubay sa maong balita, kaganina pa na paibaw ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga duna na sa ilaing series bus nga nadisgrasya. Miluwat dayon sila show cause order. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Dihang gibisita sa news team ang buhatan sa LTFRB kaganyang buntag, wa sila'y kasayuran nga dunay laing series bus na sab ang nadisgrasya kagahapon sa lungsod sa Sugod. Apan bisan pa man niini, gihikay dayon nila ang laing show cause order batok sa Vallecar Transit aron mahatagan sila kay gayunan sa pagpasabot sa hitabo. Kaya kinahanglan nga motunga sila inig hearing nato dinhi sa LTFRB. Otherwise, mapugos ta og suspenso nila automatic kung panalitan di sila motunga inig-issue nato sa show cause order o gitawag nato hearing. Matod sa LTFRB, di nila mahimong isuspenso ang series bus kay wa may namatay atol sa aksidente. Buot lang nila nga di pasagdan sa Vallecar Transit ang 14 ka mga naangol nga pasahero. Awhag karon sa Regional Director sa LTFRB nga sa tanang mga bus nga mag-amping sa ilang pagbiyahe labi na karong panahon sa ting-uwan. Mo na siya usa sa risgo sa pagpang-drive nato dihas kadalanan kung dangog kayo resulta sa uwan, no? But at the same time, we would like to reiterate sa mga operators nga i-uphold yun nato ang safety standards sa ato mga sakyanan. Jinky Bargyo, News 5. Gipaibaw ni Provincial Legal Officer Attorney Orvie Ortega nga way mahimong kalapasan ng Kapitolyo sa pagkuha sa gibutangan no entry signage sa may Old Philippine Railways Residents Association (CONOPRA) sa may Unit 3 Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Nahimong depensa sa Residents Association ang pagbutang og no entry sa maong dapit kay gimonopoliya kini kaniadto sa usa ka engineer Antonio Canoy ang pagpaagi sa iyang truck di karga ingon man nga gitambakan kini og kahoy. Nasayran sa legal office sa Kapitolyo nga dunay land title ang kagamhanan sa lalawigan nga nagpamatuod nga iya ang luna. Kanang yung mismong portion ng gibutang no entry, ang tituloan na siyuta na agapon sa province of Cebu. So, ang province of Cebu will exercise its right of dominion and ownership over that parcel of land. Wa pa gyud mabutangi og tapangko ingon man jealousy ang temporaryong Busay Elementary School nga anaa sa Barangay Gym. Nagproblema ang principal sa maong tunghaan kung mag-uwan tungod sa salibo. Nalangay ang pagbutang sa iyang hangyo kay nagpalit pa ang contractor og mga materyales alang niini. Mao nga paabuto na lang nila kung kanusa mataod ang tapangko og jealousy. Nang hinaot kuni nga madala kini aron di na masalibuhan ang mga tinun-an. Manghinaot lang ko nga atong engineer mapaspasan gyud niyag trabaho kay ting-uwan karon unya para sad magamit na ng open space para sa atong mga bata o sa ginikanan nga moari sa eskwelahan. Gawas sa Pangdako og Busay Elementary School, nasuta nga anaa pay duha ka tunghaan sa dakbayan sa Sugbo nga anaa sa danger zone. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Upat katunghaan ang giingong anaa sa danger zone sa dakbayan sa Sugbo kini base sa gihimong pakisusi sa local school board. Kini mao ang tunghaan sa Buot Taop Elementary School, sa Pangdako Elementary School, Busay Elementary School ug Busay National High School. Matud pa sa pangu sa local school board nga si Attorney Joey Daluz, ilan ang gipangitan og paagi nga way tinun-ang madisgrasya sa nisgutang tunghaan. Sama sa ilang gihimo sa Busay National High School, diin dunay classroom nga wa nagamita sa mga tinun-an. Gipangitana sa bugpaagi nga di na maapektuhan sa landslide ang tunghaan sa Buot Taop. Nakita mga ito nga benching naman nila ang luyo. Kaya ang luyo man sa eskwelahan is murag ka ng mountain, no? Yes. Oh, so kuyaw kaysa siging landslide, but karon benching naman to nila. So murag na nay ample protection from the landslide ang kanang unsa ni so while the danger of the landslide is still there, but why danger to the student because wa na may klase bodega na walang na diha. Okay. So mahulog Samtang Busay ug sa Pangdako, gibalhin na ug gipangitana sab karon og luna. Nagpaabot pa sila resulta sa investigasyon sa Mines and Geosciences Bureau. With some areas nga mga prospective nato nga mga areas where we can relocate, ipa-include nato og investigate so that mahibawaan nato asa ta maka-relocate nga dili siya kaning prone to landslide.
Leslie Caminari Vistil, News 5. Taon sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga ang CCTV nga nagatubang sa gipang-abangang balay nga nadiskribihang dunay gihimong tunnel niadtong Miyerkules. Ang naglungag niini gituhuang mga sakop sa Sitilinggang. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gisusi karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga ang CCTV duol sa balay nga giabangan sa giingong mga sakop sa Sitilinggang. Apan ang problema nila mao ang pagkuha sa CCTV footage kay wa na magpakita kanila ang caretaker sa balay. Ang napamigipangita ka itong caretaker niya, caretaker lagi niya among nailan, ingon siya, wa na ko kubang tagi, bukbul na ko diya, sugay na kayo ko na, kaya na mo siya pag-ato caretaker. Di mahimong gukdon o pasakan og kaso sa kapulisan ng maong mga tao kay wa sila nahimong kalapasan sa blaod gawa sa paglungag og ilawom sa balay. Wa na kundi plano ang tag-iya sa pabangang balay nga pasakan og kaso ang mga nangabang niini. Makatabang ang CCTV footage sa pag-identify sa mga sakop sa Sitilinggang nga gidudahang dunay target nga pawn shop sa lugar. So, kapag uban niya istasyon, nga doon na sila mga panglungkab dito, matagaan na sila og pictures diri nga base na lang na-play diya nga mao din ang anak daw. Pinagi sa mga footages, mahimo na sa pulis nga makahimog profiling o posible nga identification sa upat ka malalaking nangabang. Nakaalerto sab ang Cebu City Police Office sa posible nga pagtapon sa grupo sa Dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, News 5. 14 anyos nga babae giluwas human giingong gitaban sa iyang hinigugmang 30 anyos. Lalaki nakasibat human gilipat ang iyang igsuon sa mga pulis. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Tulo ka buwan sukad na wagtang ang usa ka minor di edad nga babae sa ilang Pinoy-anan sa barangay Basak, Dakbayan sa Mandawi. Kagabi, giluwas kini sa kapulisan sa Punta Princesa Police Station sa may sitio Lutaw-Lutaw sa barangay Punta, Cebu City. Taguon lang nato sa ngalan nga Chari. Niadto lang Martes nagsaulog sa iyang ika-14 nga kasumaran sa adlaw na tawhan. Ginawa na sa pagka-9 sa April niya, pagka-ugma, nangadto mi sa station, di nila i-blatter kay daw kapangita pa sa mo Mao nga nakahukom silang ilang ipablatter sa Basak Police Station sa Mandawi City Police Office. Sa miaging buwan lang nila nahibawan nga gidadi ay sa lalaking 30 anyos ang ilang anak human nakit-an ang love letter ni ini nga gisud sa bag sa dalagita. Sa unod sa love letter nga gisuwat sa Tagalog, gipadayag sa maong lalaki nga nahigugma siya sa maong dalagita ug nipasidaan kini nga itago lang ang ilang relasyon aron di mahibaw-an sa iyang mga ginikanan. Nangita pa man simple ato sige may pangita. Basig na rin siyang classmate niya, wa man gud. Kauban na sa trabaho, pintor na siya. Kanang leadman's pintor. Sa LCD construction. Yan naam na yung project doon balay. Pagkada kami na niya. Wa mutuhop sa una-una sa mga ginikanan nga gida sa suspek ang ilang anak kay bisan gamay. Wa sila'y namatikdan tali sa ilang anak ug sa suspek. Niadtong Lunes lang nila nahibaw ang pinaagi sa igagaw sa suspek nga nag-ipo na ang duha. Moto naka-trace up nga naa ni siya dire. Di ako lang sang giblayon nga. Kuan nga nang dili ako amahan. Moto nga di hinana ko nga naa si Brenda Janli. Yung isa nga na ikaw dito silingan na ini. Kuan nung taga-Hirmag nag-iipon-ipon ni Kuan Janli ko nga. Gawar mo ko bantayan, abay, ni blind man sa nako ba? Para sa kukibaw ka naaday sa Greco. Naaday dito, ipon-ipon ni Janlin. Siya nga, naaman ito, bata pa kayo. Ang agalon sa inahan sa bata mao'y nangunay sa pagkuyog nila sa kapulisan aron makitaan ang biktima. Kani murag duda ko yani nakuan sa istorya din sa kwarta. Basing di ko tinagaan og kwarta. Ganun ni kuyog mo ganiyan? Nagpatay ko ron. Ha? Nagpatay ko. Wala ka ni hulgaan. Love letter. Wala ko na data. Ha? Wala na data. Pero diha to gitulol si mo ha. Okay ba? Na sa bag naman sa to. Wa ka kapasa ato. Wala pa. So unsa man ni kuan ninyo aning Junli ginyan? Wala. Pag-abot sa area, itswapin nga ang katong
suspect katong iyang uyab-uyab nga kani si Junli naka-iskapo. Wala na maapsi sa among operative, sa among mga tao dito sa Iloilo Agit. Kay gilingaw-lingaw man may istorya sa katong iyang igsuon ng babae. Anong suspect? Si Kuan Lorena Tampos. Giturn over sa kapulisan sa Basak Police Station ang kaso kay didto man kini nahitabo ug ilasab irekomendar nga ipaapil sa pagpasaka og kasong obstruction of justice ang igsuon ni Junli nga maoy nakaingon nga wa nila madakpe ang suspect. Kalapasan sa Article 343 sa Revised Penal Code kung consented abduction ang atubangon nga kaso ni Junli Salino. Ray Pasaporte, News 5. Human sa nahitabong clearing operation sa probe team kagahapon sa sidewalk duol sa usa ka pribadong merkado sa may eskina Banawa sa Barangay Guadalupe, nanawagan karon ang kapitan sa maong barangay sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga makabaton og merkado publiko ang ilang barangay. Matud ni Kapitan Michael Gakasan nga dugay na niyang nakadungog sa mga reklamo sa mga tindera nga unta makabaton ang Guadalupe og public market. Apan ang problema, why bakanting luna ngan mahimong kabutangan sa public market. Duna hinoy luna apan gipanag-iya kini sa mga pribadong individual. Kay numduman nga kagahapon mihangyo ang mga tinderang naapektuhan sa clearing operations nga tagan silang public market alang sa ilang panginabuhian. Lima na turon din sa Guadalupe. Asa mi og kanang kuan. Lugar kabutangan na niya itong public market. Hangyo gini sa itong mayor. Matabangan mi niya gayon. Makita niya ang kaguling mga public market din sa Barangay Guadalupe. Nagsugod na og plano ang Kapitolyo alang sa founding anniversary sunod buwan. Nagmeeting ang mga department heads sa Kapitolyo alang sa ika-445 nga kasumaran sa lalawigan sa Sugbo. Sa ulugon ang kasumaran sulod sa tibok buwan sa Agosto. Matud ni Provincial Information Office Head Ethel Natera, ipahigayon ng usa ka buwan nga agri-fair og pagpasidungog sa mga empleyado sa Kapitolyo. 3 milyones pesos ang gigahin sa Kapitolyo alang sa maong kasumaran. Increase ang budget, no? Last year it was 3 million ang budget, although half ra pong nagasto. So this year we will still use 3 million. Yandom karong adlaw ang ika-29 katuig sukad na hanaw si Father Rudy Romano sakop sa Redemptorist Community nga giingong gidagit sa mga military. Ang maong pare na ila sa iyang pagkigbatok sa rehimeng Marcos. Jinky Bargio, Sugin Limi. Kining marker sa may eskinita sa Barangay Tisa mao iti mailhan nga dinhing lugar gidagit si Father Rudy Romano niadtong Hulyo 11 tuig 1985 sa giingong mga sakop sa Military Intelligence Group. Subling gihandom kaganina sa mga kauban ni Father Romano sa Redemptorist Community ang iyang pagkahanaw 29 katuig na ang milabay. Mihalad sila og buwak, mga kandila ug mga pangamuyo. Duna say mga aktivista nga misalmot sa programa sama sa grupong karapatan kinsa miingon nga di makatarunganon ang pagdagit kang Father Romano. Atong pag-commemorate sa iyang abduction, pagpangayo og hustisya dili lang kaniya, isip pari ug isip aktivista, pero kung dili para pud sa tanan pang mga kaparehas ni Father Rudy nga nihagom sa maong sitwasyon. Emosyonal nga mihandom si Bishop Ireneo Amantillo ni Father Romano. Minaw siya karon daw tunta nga malipay ba siya sa iyang mga kauban. Sige, mabuhi lang siya ka uban sa Ginoo. Hustisya ang Father Romano! Hustisya! Jinky Bargio, News 5. Gipanguli sa tulo ka konsehal sa Dakbayan sa Sugbo ug uban sa nilang mga staff ang ilang nadawat nga financial assistance alang sa nahitabong mga katalagman nga nahitabo sa miaging tuig. Kay nugduman nga gireklamo ang 12 ka konsehal ingon man sila Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgar Labella sa Office of the President kay dili kuno ang ngayan hatagan sila og maong financial assistance. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi.
Ang miuli sa kwarta mao silang Konsyal Alvin Dizon, Roberto Cabarrubias ug Eugenio Gabuya nga nalakip sa mong sumbong. Unang miuli kagahapon sa 20,000 pesos si Konsyal Alvin Dizon ug mato niini nga dili tinalawan ang iyang gihimo ug igo lang niyang ibutang sa panudlanan sa kagamanan sa Subo ang mong kwarta samtang duna pay mga pagduda sa legalidad sa pagpagawa sa kwarta bisan pa man og dunay resolusyon sa konseho. Yeah, I will. As I said, I will remain a party to the legal reply. No, I'm not abandoning the ship. So, it's up to them. It's up to my colleagues kung dili na ko nila paapilon sa kaso. But I will answer the accusation. Admittedly, muingon ko nga tungod kay permero ni nako nga serious nga kaso nga natubang as public official. I've never been involved in any case no nga gi-file since becoming a city councilor. Tinood no nabalaka ko because para nako importante kayo ang integrity namo as a public official mo na akong giampingan ba so Nagpadasab og suwat si Konsyal Gabuya sa buhatan ni City Treasurer Diwa Cuevas nga iyang iuli ang 20,000 pesos bisan og qualified victim siya. Di gusto ni Gabuya nga maguba ang pagtan-aw sa iyang konstituwente kaniya bisan og ilang katuyuan sa mga financial assistance mo ang pagtabang sa mga napiktuhan sa kalamidad. Ang staff sab ni Konsyal Cabarrubias may kumpirmar nga gimanduan siya sa konsehal nga ipauli ang 20,000 niini. Well, without prejudice sa pending investigation, ang ako lang gusto nga ako mapakita sa akong mga supporters, no? Especially those who trusted me nga ang ilahang pagsuporta nako, di ko gusto nga mabahiga, no? Even if victims ko sa Yolanda o sa kalamidad, willing hapon kong i-uli ang 20,000. No? Yes. Ang iyang instruction ani nga na ay money nga ihato diha 20,000 ikas return sa ako na nga calamity fund. Samtang usa sa mga admin staff ni Konsyal Dizon ang personal nga may tunol sa iyang 20,000 ngadto kang assistant treasurer Tessie Camarillo. Mato ni Roldan Maurin nga nagduha-duha siya og dawat sa kwarta ug nahadlok siya sa paggamit niini. Dili sa jud ka unsay akong iko ano niya dili makiang ngayon na dawaton gali kay di man ko biktima gud sa calamity. Di ko biktima sa calamity, in fact intact pa man ang balay. Kay gahapon kita man ako nga gidawat ni Miss Diwa ang 20 ni Councilor Dizon. Okay. So wala to akong basihan ang pagdawat gahapon. Kung giuli ni Maurin ang iyang bahin, si Grace Carmelotes, way nakitang dautan siyang pagdawat sa kwarta, kay grasya kini ug miagi kini sa legal nga paagi. Andam hinuon siyang muuli sa kwarta kung imando sa balaod. Para nako, dili jud to nako ang giuli kay gawas pa affected man mi atong bagyo katong linog nga nahitabo sa ato ang lugar. Nga ang katong 20,000 wa man to na mo gihatag man gyud to namo gyud nga kuan so syempre mo dawat miya wa man sa mi kauli ko nya. Leslie Caminari Vistil, News 5. Hingpit na unyang matuman ang usa sa mga proyekto sa local school board sa Dakbayan sa Sugbo kay gipanglantawan nga sunod semana sugda na ang ilang emergency exit project. Leslie Caminari Vistil, Sugin Limi. Tumong sa local school board nga sunod semana pamutangan na og mga emergency exit ang kapinsay sinta ka mga tunghaan sa Dakbayan sa Sugbo nga dunay tulungad na sa upat ka anda nga buildings. Mato di local school board head Attorney Joey Daluz nga uhay na lang nilang butangan ang mga tunghaan sa bukirang barangay sa syudad. Because of the limited funds that we have, so third and fourth story lang sa atong giuna. Ang second story will come later if we have extra funds. Unsi ngadto sa 12 ka mga kontraktor ang ilang gikuha aron mapadali ang maong proyekto sa mga emergency exit. So that 2 or 3 schools ba per contractor so that pas-pas ang trabaho and then maybe in 40 calendar days mahumanda yan. So wala mo gi-cluster into one project kay usa ka contractor kon dugay kay mahuman, no? Ang local school board may gahin og 22 milyones pesos nga gikuha gikan sa Special Education Fund. Gihimong usa ka prioridad ang mga proyekto alang sa seguridad sa mga tinun-an ug magtutudlo panahon sa mahitabong katalagman. Leslie Caminari Vistil, News 5. Paglingkod ni Governor Junjun Davide sa pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo, wala pa yung major infrastructure project nga gipasiugdahan ng Kapitolyo. Gawas nga usap pa siya katuig nga milingkod pagkagobernador,
wala usay igong pundo ang lalawigan. King Perez, Sugin Limi. Sukad Mayo karong tuiga adunay cash balance ang Kapitolyo nga kapin 700 milyones pesos. Gani gipasigarbo kini ni Governor Junjun Davide sa iyang State of the Province address. We now have a cash balance of 751 million. Moreover, the Special Education Fund increased by 42% as of May 2014 compared to last year. This was due mainly to more efficient tax collection, better fiscal management, and significant increase in private-public partnerships. Kini 29% sa annual budget sa Kapitolyo nga 2.6 billion pesos. Sukad Disyembre tuig 2013, katunga usab sa annual budget ang accounts payable kon mga bayranan sa Kapitolyo sa kantidad nga 1.3 billion pesos. Matod sa acting provincial treasurer, sa 1.5 billion pesos nga bayranan ni atong tuig 2012, 2 milyones lang ang ilang nabayran. Ni kabat man na siya og 1.5 billion na inclusive na siya tanan. Actually trust liabilities man na siya, dili na siya kay para lang sa atong mga infrastructure o sa mga suppliers. That includes sa atong mga payables nga to sa BIR, GSIS for remittances. O na siya nga atong obligations. Now sa as of December 2013, na-reduce man na siya og up to 1.3 billion. Meaning to say, na nigasto taog mga 200 million diyang dapita payments. Wide kong proyekto ang administrasyon ni Davide sa usa ka tuig nga pagduma niini. Apan gipasabot sa provincial treasurer nga naserbisyohan sa gobernador ang lalawigan, pinaagi sa pagkahinog pondo sa mga kalungsuran. Sa iyang State of the Province address, gipasigarbo ni Davide nga mikabat sa 231 million pesos nga financial assistance ang nahatag sa Kapitolyo ngadto sa mga LGU sa lalawigan sa Sugbo. So, direct na siya. Dili na siya as in projects nga atong gibuhat, pero in millions na siya nga atong gi-download nga to sa mga munisipyo through checks. Sukad sa paglingkod ni Governor Junjun Davide, walay major infrastructure project ang Kapitolyo. Gawas sa kakuwang sa kwarta alang niini, ubos pa usab sa pagtuo ng mga dagkong proyekto sa iyang bagong administrasyon. King Perez, News 5. Nagkadaghan ang mga menor de edad sa Subo nga nalambigit sa krimen. Tuyo karon sa kapulisan nga malikay ang mga batanon pinaagi sa personal nga pakigstorya kanila aron sa pagpasabot sa mga butang nga makadaot sa ilang kaugmaon. Ryan Sorote, Sugin Limi. Tungod sa nagkadaghang mga menor de edad nga nalambigit sa krimen, hilabi na sa ginadaling drogas dinhi sa Sugbo, personal nga gibisita sa Cebu City Women and Children Protection Desk ang mga tinun-an sa Mabolo National High School. Tagsa-tagsa nga gibisita sa WCPD ang mga classrooms aron sa pag-edukar sa mga tinun-an sa angay nilang likayan ug buhaton panahon nga makasugat sila og illegal nga kalihukan o krimen. Unang gibisita sa kapulisan kining science class sa grade 7 pinaagi sa makalingaw nga paagi sa pag-edukar kanila. Abtik usab kaayo ang mga tinun-an sa discussion, diin sila mismo ang nag-enumerate sa mga butang nga angay nilang likayan ug mga tungod nga angay nilang mahibaw-an. Nag-una nga gisgutan ang paglikay sa ginadaling drogas tungod sa kadaot sa lawas o kaugmaon nga mabuhat ini. Apan side ng daan ini ang mga tinun-an tungod usab sa mabatian, makitan o mabasahan sa balita mahitungod sa pagbatok sa kapulisan sa ginadaling drogas. Gawas ini, gipalabi usab sa WCPD ang pag-edukar sa mga bata sa daotang epekto sa pag-apil-apil o mga white klaro nga fraternities o mga gangs. Nanay magsigig ang ninyo, apil mas mong grupo. Ingna na dili ko. Dili na kamo mo ingon, dili ikaduha kamo mo sumbong. Giawag sa WCPD ang mga bata nga mudangob kanila o sa ilang mga teachers, principals o mga barangay officials higayon nga doon na sila masugatan nga mga daotang elemento o mga kadudahang individual. Pinaagi ini, mabalik ang pagsalig og kumpiyansa sa komunidad sa mga pulis aron di magpanukos sa pagduol panahon sa panginahanglan. Makatabang dyan na kay kabaw na may asa daganan niya. Kabaw na may unsa ka nang pwede din na mo i-report nila. Illegal man na. Mas may mong tabukong illegal. Nadakpan sa pulis.
Nagapod-apod og mga leaflets ang WCPD nga dunay contact number sa pulis aron paggiya sa mga kabatan-unan sa angay nilang likayan. Suma sa hepe sa WCPD, Inspector Arieza Otida, ang ilang gibuhat pitik lang sa ilang mga nagpadayong programa alang sa mga kabatan-unan ug kababayen sa dakbayan. Siguro kinahanglan na nato nga pahibaw ng mga kabatan-unan kung silang katungod, kung siya angay nilang buhaton, kung siya angay nilang i-report o isumbong sa atong mga kapulisan o basin kinsa nga naa sa otoridad para maprotektahan nato atong mga kabatan-unan karon. Adunay dulan 2,000 ka mga tinun-an ang Mabolo National High School ug laing 400 sa Knights High School. Gibantayan usab sa kapulisan ang posibilidad nga duna kanila ang tigamitan og drogas. Well, so far wala pa man may nasakpan yun kay within sa diha sa itong eskwelahan. Siguro kung doon naman mo yung nabatian nga ko dito sa gawas pero dito sa eskwelahan kay wala na mo na mabantay diri. Ang information drive sa kapulisan kabayan lang sa dakong responsibilidad sa kapulisan ug sa komunidad. Apan kung magpabilin nga way gibuhat ng ubang sektor sa katilingban, magpadayon nga hulga sa mga kabatan-unan ang nagkadiiyang mga daotang elemento ning atong katilingban. Ryan Sorote, News 5. Level 2 drug pusher sa Barangay Ermita nga giingong naglihuksab sa Bohol nakaikya sa atol sa gihimong operasyon sa Regional Special Operations Group. Mubalik si Ryan Sorote. Miagi ining mga iskinit na mga sakop sa Regional Special Operations Group aron maabot kining balay sa notadong tigpayihot og ginidring drogas nga si Nonito Montemayor. Apan idlas kini og wa maabti sa mga pulis tungod sa daghang escape doors. Pinasika sa search warrant nga giluwatan ni Judge Solivel Peras alang sa illegal possession of firearms, gisud sa kapulisan ang gipuy-an ini uban sa mga taga-barangay. Nakuha sa balay kining mga armas nga kalibre 22, 38 ug 45 ug mga bala. Sa padayong pagsusi sa kapulisan sa balay sa subject, ilang nakita ni kining trap door gikan sa second floor nga paingon sa ground floor. Sa tumoy ini, doon na pa'y laing pultahan, giingong dinhi miagi si Montemayor. Then for so many days, di na siya mustambay og gabi o kadlawon. Buntag lang. But unfortunately, pag-read na mo karon nakasibat gyapon siya. Duha ka semana nga gipanid-an sa kapulisan si Montemayor nga lakip sa mga gipangitang drug personality sa Barangay Ermita. Gingong kapin sa usa ka tuig na kining nag-operate apan tungod sa kaidlas, wa pa gyud kini madakpi. Gihulagway siya nga usa ka level 2 drug pusher og paboritong supplier sa mga residente. Moabot sab kuno sa Bohol ang iyang operasyon, mao nga gisusi kini sa kapulisan. Kini siya nga personality sa drugs. Nag-supply ni sa Bohol. Pwede gyapon mo angkat mo. Ryan Sorote, News 5. Human nga nagmalampuson sa megang tuig, ipahigayon na sabang ikaduhang Wellness with Venus karong Hulyo 20 sa Terraces sa Ayala Center, Cebu. Ang St. Teresa's College Class of 1989 mao'y nag-organize sa fitness event, lakip na ang ubang mga kalihukan sama sa charity walk, fun run, Zumba, aero dance, challenge ug health screening. Ang proceeds sa mong kalihukan ihatag sa ilang mga indigent communities sama sa gasa sa gugma sa Pasil, Home for the Dying and Destitutes, Bonita Home for Girls, Shams Children ug Adults in the Multitude of Play Therapy Center. Giba na ba nang maabot og 2,000 ka partisipante ang mosalmot sa moong kalihukan. And then, what makes it also different is the fact that they're doing a health screening. So after the run, they can get to check their cholesterol levels. Niya sa Sugbo ang Rookie of the Year nga si Greg Slaughter, ang kanhi player sa UV Green Lancers. Matod nini nga di masukod ang iyang kalipay human niya maangkon ang maong titulo. Apan wa kini makontento nga wa siya makatabang sa iyang team aron moabante sa top 4 sa semifinals. Si Slaughter uban sa ang pipila ka mga teammates sa Ginebra Gin Kings dunay himuong mga programa alang sa mga Sugbuanon nga mahiligon sa dulang basketball suit sa tulo ka adlaw. I'm very thankful that I was chosen as the Rookie of the Year. But, I'm far from satisfied. My main mission is to win championships with Ginebra, and I know all my teammates are hungry as well.
Wa pa gani mahuman ang kaso batok sa mayor sa lungsod sa Argao subay sa iyang pagpaputol sa mga kahoy, posibleng laing reklamo na sabang iyang atubangon subay sa gihimo ang ining reclamation project nga gingong way pagtugot sa DENR. Jinky Bargyo, Sugin ni Mig. Karon lang 2:00 sa hapon, gipirmahan sa hepe sa Senro Argao ang cease and desist order batok sa usa ka reclamation project sa barangay Binlod sa Naasay nga lungsod. Matod sa Senro, ang proyekto gipasiugdahan ni Mayor Edsel Galios alang sa katukuran sa Argao Sports and Recreational Center. Niadtong Mayo 14, misuwat ang DENR ngadto sa mayor nga wa sila motugot sa maong proyekto. Apan wa ipatuon niini ang mayor. Any development within government it necessitates permit from the DENR for the plastic. Gipasabot sa municipal administrator sa Argao nga wa sila'y intensyon sa pagdaot sa mga bakawan. Ang ilang gihimo, agig suporta lang sa proyekto sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpalambo sa Bangos Sanctuary. Gani, doon na sila'y environmental clearance certificate. Kay we are only reconstructing or repairing sa atong na-damage. And right after sa Bagyong Yolanda, ang NDRMC, ang province o ang DILG nag-issue og memorandum to have an immediate repair sa katong mga damage na structure. Base sa inventaryo sa DENR nga mi-inspeksyon sa lugar, kapin sa 2,000 ka mga bakaw ang posibleng maapektuhan kung ipadayon ang proyekto. File sa CDO unta makahatag na tong chance unta nga makakuha sa mga necessary permit. Ang ato bali nagkuha tag ICC pagkahuman outright sirada yon. Nadili man ni amo ang di may personal na mga gain. Wala una mo komentaryo ang kadagkuan sa Argao kung posibleng dunay nagpaluyo nga politiko sa naasing duha ka mga reklamo nga ilang giatubang karong panahona. Jinky Bargyo, News 5. Georgia, thank God it's Friday na sab. Thank God it's Friday. Ready na kasi yung weekend. Well, I spend time with family. It's been a long week. Have a good weekend, everyone. Have a good weekend, no? Katong sa Wellness with Bino sa STC, mo apel ka to kay St. Teresa's mga, di ba? Yes, I'm a Teresian, but maybe we'll see. I might probably. Have a good weekend, everyone. Enjoy your weekend, and I hope you spend it wisely and spend the time with your family. Safely. Yes. Maukad to ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!